Human sa nahitabong inkwentro tali sa mga sundalo ug NPA, mga pamilya sa barangay Kabaknitan, Bilar, Bohol na makwit. Si Chelo Valiana sa report. Moabot sa 53 ka pamilya ang namakwit gikan sa tagsa-tagsa nila ka mga panimay sa barangay Kabaknitan sa lungsod sa Bilar, human mahitabo ang inkwentro tali sa kasundaluhan sa Philippine Army ug sa mga sakop sa New People's Army. Usa sa mibakwit ang 82 anyos nga si Lola Anita Hamil Adlawad nga dayag pa sa iyang naong ang tumang kalisang nga gibati tungod sa nabati nga mga buto-buto sa armas. Wa na gani siya makakaon sa iyang pagdinali-dali ug pagbakwit. Di na ko maasalan akong unsay akong huna-huna. Di na ko kang ginhawa. Muna-muna na gid ako sa kuwan kay guyurom ko sa mga bata. Muna-muna gid ako hangak-hangak nako ngangan ako sa akong kuan. Pagginhawa. Labi-labi gid kulbaa. Nawala akong gutom. Adunay mga panimay nga miabot sa Kabaknitan Barangay Hall ug sa ilang mga kabanay. Akurat ko pud may kay wa man tud mi magdahom kay diri biya sa aning Kabaknitan baya kay peaceful baya ka asong diri. Akuratan pud mi nganong ingon ana nya mao to naghanto to nagsunod-sunod na nya. Mao na to nang gipagawas mi diri sa kuan kay uray bugma kuanan kami saag nga kanang bala. Nag-inkwentro ang 47th Infantry Battalion sa Philippine Army ug 11 ka armadong mga sakop sa NPA sa barangay Kabaknitan sa lungsod sa Bilar, Bohol alas 5:30 sa buntag kagahapon. Sa inkwentro, 5 ka giingong sakop sa rebelde ang nakalas samtang usa ka sundao ang samdan. Giatiman na hinuon ang mga bakwit. Papaulion lang ang apektadong mga mulupyo kung masiguro na nga luwas ang lugar. Mo lagi na ang panawagan sa aning barangay namo nga kanang mag-amping gadjud unya og unsa gol unta koy mga mamatikdan ba lami mo cooperate ka manggod unta. Uban ni Clans Gabutin, Chelo Valiena, Balitang Bisdak.